Asa naman ang baso dira? Pre! Pagkatoy-toy. Pagkawik ning mga tawhana. This is my day after the Valentine's Day. Siya tataman sa ginhawa. Basta bawal ra gid ta musuka. Mas bintaha gini single ta. Kay di ta magproblema. Di ta magproblema na what if gibinuangan ra ta niya. Na what if uyab mo kung magkuyog ra mong duha. Tapos kung wala mo, nagkuyog. Salain siya nagpatirada. Ang uban po dron nga mga lalaki nga nay uyab, ga problema na. Kay what if ang katong ilang uyab magilusak-lusak pag Valentine's Day? Muburot ang tiyan. Sao na lang mga pangandoy nga gustong kabuton, dili na pwede mapadayon. Ug ang uban po ron ng mga babae, ga problema na. Na what if sa sunod bulan di na sila dugon? Tapos di pa gyud sila pangasawon. Ug ang uban po ron ng mga lalaki, ga problema na. Tungod sa kadanghag ba? Kay wala na nila gi-check ang ilang gigamit nga kondom. Di ay busloton. Muna akong ginaingon ba? Pag ang trust na butas, tatay ka na bukas. Sir sa mga tatay dra. Panahon na nga ang kang inday nga mohon akong bughaon. Since atong Valentine's Day wala ko naka-score kay pulibok na ang mga rom. Karon, karon na ang panahon nga akong lusakon ang kainday nga bungoton. Pero before ako na buhaton, kinahanglang mag-exercise ako para dili puy-puyan ang akong mga bukton. Bounce chick! Mga lutahan chick! Ride, ride, chip! Woo! Baby girl, pabuta ko dira. Pasensya na. Honey My Love so sweet remix. Na medyo late gid atong Valentine's Day. Sa amo karon pa ko gibatig kaisog. Palit kondom si tindahan. Dipinsa ni para sa imuha. E basi gigamit ka tong Valentine's. Sa na lang ikaduha na lang ko. May man akong Salvador di Papa ani. Dahil kay paminahon oy, ikaw gipaangkan, ako gipaangkon. Apan sa dili pa na ako sugdan. Kinahanglan sa nako painitan akong biring sa kong tuhod, sa kong bukton. Muna siya testing. Si Tristan, testing. Honey, my love, suswet. Coming. Uy, kabuang si pare man eh. Pre! Uy! Hey! Gawas! Asa mo ka padulong? Purma, magay ka. Nakoy kadet rom pre. Kadit, Valentine's Day. Humana man ang Valentine's Day. Magdit-dit pa mo. Mao gani human ang Valentine's Day pro mo niya kas tong Valentine's Day pre. Wala ko nahubo yung pante. Pero nga masari mo po ang panty. Kabuang nga pulibok na ang rom pre. Pagkatuwis-tuwi. Mao nang karon. Karon na ang panahon na akong bughaon ng kainday nga bungoton. Lingkod sa dira, pre. Lingkod sa Sige, pre. sige, salamat pre. Shot sa pre, oh. Ay dili na sa ako pre. Tanawa na po ni siya. Nagsinilas na po ni siya ba? Sa dili na sa lagi ko pre kay kabalo biya ka na ako'y kadet ron. Basig mauna ko kaluya siya ha. Pagkatoy-toy maluya. Ako'y moingon na mo, pre. Once makashot ka kanang hubog-hubog na ka mo tirada. Dili ka gawsan bisag rainan pagkagkalima sa oras. Pag sure oy. Lagi, tinuod lagi na shot sa unon sa di ka. Bantaya. Lagi. Ah, ah. Nita kung tiyan oy. Wala, tanawa. Nilapos sa organ. Piko na be. Ha, unsa pa. Galis ngaw na. Uy, yawas. Kuam ning mga pari, oh. Pre! Lah, si pare oh. Pre! Pre, pre! Sa may style. Ayay, kainom na po ning mga buang, oh. Uy, time pa oh. Mura di ako napansin. Spotting lagi ka. Asa di ka? Ako ay kadet. Kadit. Magsuro basig pareha magbabayang edit pre. Na-apply kay kadit, pre. Na, oy, si BB girl. Tanawa ra na. Tanawa ra basi pareha gid mo kumbayang edit. Ya, dili, pang dili. Pre, layo ra kayo na, pre. Halayo ra, sige. Siya sa pre oh. Ay, dili si kuha na, pre. Kay bisig, di na mo gahin na kuha ba? Ito di mo gahi. Mas maayo gani hinuon ang inuman ka or hubog-hubog kang mutirada sa iyaha. Kay bisag us kaadlaw pa na mugrain sa simuha. Di gina mo gawas sa imuha. Bot-bot nam siguro na, pre. Pre, bot-bot ko na pre, bot-bot ko na pre. Tinuod lagi na, pre. Inuman na ni. Isya tamang gani ko ni batuo ko sa iya ha. Sure naman ka ni. Sure no, lagi na nun sa deka. Gihuho ka na oy. Uya, pre, unsa man jud plano ana imong uyab karon sa inyong pag-date? Ah, patuwaro na ko siya. Uya imuha pre, unsa ang plano imuha pre? Simple ra. Pasakyon ako siya. Pagkaluoy sa babae pod. Gano? Pre! Shot pre oh! Shot pre! Shot pre! Uy! Ngano man day ka dira sa ubos pre? Pre! Abi ng baso lihok pre be. Relax lang sa dira ah. Pagkatuyo-toy pre! Shot sa pre! Pre. Ah, bisag higda, shot siya punta. Pre, asa naman ang baso dira? Pre! Pagkatoy-toy. Pagkawik ning mga tawhana.